77 na ang namatay samtang 8 pa ang padayong gipangita. Pagpangita sa nabiling 8 ka mga missing posibleng malugwayan. Ang report ni Luan Mirondina. Matag adlaw, maghuwat si Dario Gyunson nga maugkat na ang patayng lawas sa 52 anyos niyang asawa nga si Valentina ug ang 2 anyos ni ining pag-umangkon nga si Diana Riquinto. Kada adlaw, kada kuan na ako nga rin, di ko kuan. Gusto ko makuha ito siya bagay. Di ko katarong to kuha ito siya gani. Gani sa pagbisita kaganiha nila ni Governor Hilario Davido III ug Vice Governor Agnes Magpali na hinabi ni ini si Dario ug ang tulo ka mga kabanay sa lain pang mga biktimang padayon pang gipangita. Sa Sector A, may 4 pa nga gipangita, usa sa Sector B, 2 sa Sector C ug usa sa Sector E. Para pagpangita sa mga balay, no? Almost all houses by Sgom crushed, moved siya 20 to 30 meters. So, ang rason, kasagaran labi na kaninga area, no? Kay ang uban na na-cross sila sa halong block or part sa balay o kasagaran labi na ding area, dagko kay boulders. Matod ni Baltasar Tribunalo, commander sa Incident Command Post, nga sa inisyal nga plano, karong Huwebes na nila undangon ang search and retrieval operations. Apan hangtod nga makuha ang tanang 8 nga gipangita ug mahupay ang gibating kagulanan sa pamilya, posible nilang lugwayan ang search and retrieval. Naay possibility, no? Naay possibility nga extend ta kutob niya. Ato po silang pasabton, no? Kay sila pod nagunahon na man pod na nga mupahulay na pod sila og ang katupod into ang gipangita, no? But will extend, no? They're now looking for just 8 na lang yun kay until all of them have been accounted for, that's the time nga mo magkuha ng undangon on retrieval. But as of now, we ato yun ng kuanon mom sa recommendation po nila ni sa atong incident commander.